Kay sa dili pa kita mag-aampo, akong basahon dinhi ang pulong sa Dios sa Mateo kapitulo 7 versikulo 7 ug 8. Ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and the door will be open to you. For everyone who asks receives. He who seeks finds. And to him who knocks, the door will be open. So kita mag-aampo karon. Among amahan nga langit nun, dalay kon ikaw ning matahom nga kabuntagon sa adlaw nga igpapahulay. Salamat kay ikaw among dalangpanan sa nang panahon. Sa kalipay o kasakit, ikaw ang among pagaduolon. Salamat nga kami makaapil ining pag-ampos tibok kalibutan sa alas 7 sa kabuntagon matag adlaw. Salamat to Dios nga ikaw naghimo sa imong saad nga kung kami magpangayo ikaw magahatag, kung kami magapangita kami makakaplag, kung kami magapanuktok imong pag-ablihan ang tambuanan sa langit. Busa karon intaknaha among gihangyo ikaw sa imong pinasahing panalangin nga ibubo sa mga katawhan labi na nga nagatan-aw ni nga programa. Ikaw na sayod o Dios dunay mga problema sa kinabuhi ning kalibutan. Ang uban naguol, ang uban may mga balatian, o uban pa mga gubunhap sa kinabuhi. Salamat o Dios nga ikaw karon magaduol kanamong tanan, magahikap sa mga may mga suliran. Kay ikaw maoy solusyon, ikaw ang ampuglaom sa among mga kinabuhi. Salamat sa imong pagtubag sa among mga pag-ampo. Kay among kinigipangayo pinaagi sa gamhanan nga ngalan ni Kristo Jesus. Amen.